Brother Jesse once said, kung dili sila mukaon og karning baboy, dili po tang mugos. Mahiman og ginamos kaya tong ipamugos. Bitaw nga igsuon, kini nga mao nga kalanon sa tuwa nga pagtulun-an, wala man na nato isapayan kung mukaon ka or dili, kay sa unang Korinto 8:8 ang pagkaon dili man makapalayo ni makapaduol nato ngadto sa Dios. Sa ato pa, ang pagkaon walay labot sa gingharian sa Dios, kay sumala sa Roma 14 bersikulo 17, ang gingharian sa Dios dili man gingharian sa pagkaon kundi sa pakigdait man. Unya di usab sa Roma 14 bersikulo 2, ang lig-on sa pagtuo mukaon og bisan unsa, apan ang huyang sa pagtuo mukaon og utanon lamang. Apan adunay pahimangno si San Pablo diha sa Roma 14 bersikulo 3, ang mukaon og bisag unsa dili angay musaway niadtong utanon ray kanon, apan kadtong usab nga utanon ray kanon dili angay motamay sa nagkaon og bisan unsa, kay sila gidawat na sa Dios. Tinaw kayo mga igsuon na kining pagtulun-an sa pagkaon dili na isapayan sa Dios. Nganuman kay kung balikon walay labot sa kaluwasan mga igsuon. Manang ako mao man gani nga sa diha nga si Kristo misugo sa iyang mga tinun-an sa pagpanglakaw, miingon siya, kaon kamo sa bisan unsay idalit kaninyo. Sa diha nga mga apostoles mga igsuon nangutana kaniya kabahin sa pagkaon, si Kristo mipasabot kanila, ang inyong hunahuna sama ra ba di ay silang hunahuna? Wala ba day kamo masayod nga amo sulod sa bisan unsa sa baba sa tao dili makahugaw kaniya? Ang makahugaw kaniya kadtong mugawas gikan kaniya. Marcos 7:19 mingon si Kristo sa pagsulti niya ni ini iyang gipasabot nga ang tanang pagkaon pwede na ang kanon. Nganuman kay ang tanan gihinluan na sa Dios, gidawat na sa Dios. Mo na nga kumukaon kita ato kining buhaton sa pagpasalamat o pagpasidungog sa Dios. God bless mga igsuon. This is Kuya E.